Akong sticker, bay. Bali 20 bayag yun ni. Dapat mubaga gyud ni kanang ana kabaga para ako ang pinakagahi sa eskwelahan. Dili sa ko musulod, mintras dili pa ni siya mo'y nani kabaga para pasuyaon ako mga classmate. Buguyag yun na ako, oy! Tan, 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 tan. Naa ba kasi bakikang diraan, no? Naglagot bayak wato niya ato niya agi da. Pildihan ko sa akong lastiko. Sayang kayo akong balon. Gihurot bayan ako palit og lastiko. Unya ang ending kay pildihan di ay. Pero karon mubawi ko. Katong pinaana og pinaana, hawd man kay ko ato. Mahurot dito iya haron. Kinsa ray mohilak? Uy, naagyod si Bakikang bay. Nagunsa kaya na siya? Hala, nagdula siyag sticker bay. Tama gyud, daghan kay siyag sticker. Huruton jud na ako na ron. Hi, Bakikang! Uy, nganong naamang ka diri? Magdula na pud gani tano kay wala man mi klase. Ngi, kabalo ko wala na pud ka ni sulod. Ni cutting classes na pud ka no. Gakata-kata ra ka. Wala mi klase. Oh, daghan kay kog sticker. Text ta. Ngi, basin mo hilak na pud ka. Dili ko mohilak kay hawod ko ani. Nakatsamba ra ka atong lastiko. Sa text, ako ang pinakagahi. Maunang magdula na ta. O sige, tagpilahay man to. Tag-5. Kadaghan na ni ako ang text. Bali 20 baya ni. O sige, basta wala hilak kay ha. Sige. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kani ako pamato kay si Superman. Gahi kayo ni. Mas gahi ni ako ah. Bahala ko lawas basta naay bomba. Bongs patay jud na imo. Sige na. Why hilakay ha? Pilde. Giingnan bitaw tika nga hawd ko ani. Gahi kayo akong pambato kay si Superman. Kwaon na nako ni way hilakay. Tagbulo na po tabi. Bayot man ang tag-5. Aw, sige. Why problema? Daghan pa kay kog text. O, dara akong pulo. Dara ako. Ge, apoy na. Wala pa. Ge. Daog ko, nabumbahan niya Superman. Kuhaon na nako niha. Mas dako kog daog. Mubawi ko, tag 20. Sige, hurot jud na imuron. O, dara 20. Ako pud bi. Ana, butaw na nako ako 20. Ge. La, nabumbahan na pud. Ako na puning daog. Naguta ni mo bagi kang oy. Nagurimurim ko, nagurimurim pud ka. Mao ni balhin na lang sa imo ang swerte da. Lagot kay ka. Ni, dawata lang gud nga pildi ka. Oh, daghan na pud kay kog daog. Pildihan na kayo ka. Tan-awa imo oh, ninipis na. Kabaga pa ani bakikang. Sige, kalitanan akong ipatad. O sige, kani pud ako tanan. Sige, way hilakay ha. Hala ni TV! Tikasan kay ka ha? Giurot ni mo akong text! Tikasan kay ka ha? Alam mo ko na ni kaya ha? Tikasan kay ka ha? Hoy! Ya! Hala ka Agata! Nganong naman ka diri? Nga timklase man ron! Ya! Giaway ko ni Bakikang! Ay linti kang bata ka, mao nang maawayan ka kay di ka musulod. Tara na, padluan ka bata ka. Dili ko!